Kayamanan sa kaawit. Kining usa ka babae nga taga Pardo, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Miles. Guys, lahat tayo bagong choir member ha, si Miles. Hi! Hello. Hi, Miles. Klaro kayo, nanasay bagong mabiktima si Richie. Gusto naman na ha. Gina. Mag-practice na ta. Kaldereta niya ati usa niya, usapod ka rice. Pila na sa soft drinks, te. Um, Pila tanan niya, te. ako na. Kinalay ko ha ito. Richie, de ko. Miles ka, di ba? Saon nga, wa mo kita magtarong og ila-ila pag-practice itong choir. Kung imo kong gilibrihan, aron pwede ka na makasamot na ako. Ilisan na lang kasi mong nabayad, ha? Grabe sa ka. Di ba ko pwedeng makigamigan mo? Daghan kong mga nadunggan nga istorya rin gusto kang inom, mukating glasses, og chicks boy pag yun. Dili ko gusto matakdan ko nimo, ha? Grabe sa ka, Miles. Basin pa day. Ikaw mo ay makapausab na ko. Pwede ba, Richie, ay sa muka? Seryoso ko sa kong pag-eskwela, okay? Bay, Richie! Nakaraman ka niya? Tara! Ito na tayo! Pass lang sa kubay. Nagbinag ko lagi ka, bay. Pasensya na mo, bay, ha? Pass na ko, anak. Oh. Grabe sa? Dako gid kayo kausaban si Richie day. Og kana tungod gid na nimo. Ha? Bitaw day. Lahi na gid kayo si Richie ron ay. Ako pa nimo no, sugto na lang gid na nimo. Ha? Sugtod? Wa magay na manguyab na ako. Pero sige malagi mo kuyog lagi. Correction. Siya maoy sig sunod-sunod na ako. Mao ba? So sa ato pa, wa gid na nimo siya tarungag tagad karon. No? Waoy. Hala no? Kapaigot sad gud nimo gud. Day, ako lang gisukod kung unsa gid sa ka-sincere sa iyang pagbag-o. Og hangtod ba karon? Wa pagyapon niya ma-prove iyang kaugalingon nga nagbag-o na gid siya tungod nimo? Ha? Day, hatagi og chance ang tao, uy. Ilabi na sa iyang gipakitang kausaban tungod nimo. Day? Siguro, taod-taod na nga sige ko samok nimo. Pero wa pagid ko manguyab nimo. Kana tungod kay ihatagan ulit ikag time nga makita nimo nga tinud-an ning akong pagbag-o para nimo, Miles. Richie. Pero kung manguyab ko nimo ron, doon na ba ko'y dakong chance para imo kong sugton? Ang tinuod, nalipay ko si magipakitang kausaban. Maong oo, gisugot na tika. Yes! Yes! Iba-ila-ila na yung tika, mama. Unsa? Ay, ikaw di ay.
Ikaw di ay mo'y nakaingon sa kausaban sa among anak. Maong inspired na kayo siyang mo eskwela. Mao ba, tita? Abi ni mo. Hagbay akong nagsigig sulti niya nga dadon kaniya din his amo. Pero matod niya, dili pa man kuno kaniya uyab. O ma, ay wa pa mo gud ko niya gitagad og tarong atugod. Tungod kay gitest pati ka, kung unsa jud ka ka-sincere sa imong pag-usab, Richie. Ayaw na baya mo pagbuwag sa akong anak, day, ha? Ay, Nalipay gud kaayo ko nga naibog siya sa sama nimo. Usa ka tarong nga babae. Agoy! Giapas na sa uyab. Uyab pagani. Wa na. Under na kayo. kay kamo manggod unsaon ni surrender naman ang inyong mga uyab sa inyong kabadlungon. Hasta po ni Richie, inyo sa giyong among-amungon. Sa? Ay, bay. Gusto na. Ako na yung bahala sa kuyab. Badlungar ako ng uyab niyo, bay. Muna sagsikin sara. Nga naman nasakitan ka ha? Kisa may nag-una-una nato, di ba ikaw? Mas, unsa ba? Tana, mamahawa na ta. Mangitatag lugar nga mingaw nga pwede tang makaistorya. Ako ba imong badlungon ha? Tungod kay sayo pang imong gibuhat. Sayop akong gibuhat nga unsa? Nagiapas ta ka aron i-remind ka nga naa kay upcoming exam o kinahanglan kang mag-focus sa pagtuon this week, ha? Mao ba sa Miles, panako? mahimo ba? Unsa? Gikapoy na ka? Kay kung gikapoy na ka, Richie, labaw na ko. Gikapoy na kong bitad di mo pababaw, samtang ikaw may sigbitad di mo paubos. Gikapoy na kong sapot di mo. Gani no, ibis mag-focus ko sa akong pagtuon ron, pero natunga akong hunahuna tungod ni mo, kay tuwa ka, wa kay laing hunahuna kung dili ang imong lingaw. Kitsa ba sa'yo nagsugo ni mo nga imo kong apason dito? Ningon magudto nga, mo ni buhata? Wa ka masulti. O tinuod. Pero isip imong uyab, concern ko nimo sa imong future. Karon kung wa ka maghunahuna sa imong future, o bahala ka. Kung wa kay planong mo graduate, may Magbuwag ta? O sige! Magbuwag ta! Oh. Maayo hinuon ni. Aron way magsigbuot na ko. Kasi tinuod lang no. Napulaan na sa ko. Kay toxic na sa kay ka. Grabe ha. Bisag text o tawag man lang, wa cute. Grabe ka, Richie. Unsaon ka na ko pagsulti sila si mamag si papa. Ngawa na mi. Oh, Nag. Ano man ka nga naginuktok pagkadiya? Birthday na ako karon, unya ikaw diya, murag laong kag gigyunahon na diya, naunsa maga. Ayun na, asam na si Richie diya eh. Kuan pa, Tito, happy birthday. Oh, naalam na ka. Dali. Dali na mo, mga una ta. Tito, thank you ha. Wes na pa yan. Salamat sad sa imong pag-anhi. Ihatod sa nako siya sa gawas pa ha. Oh, sige. Ano ni amang ka? Miles, sorry. Sorry sa akong mga nasulti mo. Please, magbalik ta. Di ko gustong mawakan ako. Richie, Please. mura mo niya akong ipaabot ni mo pa. Abing ka na kung di na dyan ka magparamdam na ako. Sorry, babe. Sorry.
Promise. Di na tumausap. Sorry. Sorry, sad babe, kung nasobraan ko kahigpit ni mo. Pero, dili naman ko mupugong sa imong mga laagod. Basta, kahibaw lang ko nga mas priority ni mong imong pagtuod, babe. Naibahaw ko. Maubitang ako may angay mag-sorry ni mo. Og abiyun ni mo, babe. Surti kay ko eh. Kay ikaw mo'y nahimo na akong girlfriend. I love you, babe. I love you too, babe. Tungod sa among kadiyot nga panagbuwag, mas kisabot namang usag-usa og nag-adjust ni sa among mga lihok nga dili mi makapasakit sa usag-usa. Karon makaingon kong mas lig-on ang among relasyon ug doon na nami mga trabaho karon. Dili na lang kutob, daghang salamat, RMN. No kita mga higalang kaagi ni Miles nga taga Pardo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, You Are My Song.